Meron ko de tayo maluwa de asor. Uy, masalamig kasi na. Pomi ako ginala ito pomi ko sa'yo. Polo na siyo. Kito pa. Luwa. Pakataka kami kayo. Pakamamay gilato ko nini mayo. Taro tengah na say na. Malibay kay Eva ma check na to Taiwan map on eh. Teni ketika dia bateta. Oh, sis. Mau buffo nè. Ini ko kai. Mga ano din na rent ne. Yeah. Wait. Here go. Hello. Thank you for being here. Yeah. We in the kitchen. Papa. Relax, padalay-lay. Kita sa otasak na. Menigyan. Henley, ma'am. Nandopan si Gidlato ko ni Sayolo. Iya, que manuya de maranga auto, mulai manu. Manuya pagpakamay mo nga kay ifumay de tasa ng fofa sa ako ngay connect finwangali din. Uy. Ako matalik eh. Ang patsuki kain na itsubalo. Iya, benay pagkitang baby, benay ko na itsubalo. Mo sangat tua. Alam, pato ko ito po na. Kuwansi ko siki. May mga kakuliban kung kinahamat at siya ka tangat na kinahamat kasi may swataw sanga. Pwede menon na iyayami ah. Alam ka tua bunga kasi lima. Ay, hindi pinagpapunan na ako pa. I can add you. Apa? If you would dance it, I would dance later. Volve na. You can add me, you know. Yeah, te po tu. Kaya nga lolaan Leila. Kaya nga lolo pa na shopping. Yan po tu sa la sopa. Maybe a curtain. And a computer chat. Iya menago kuka tums mosemi kay ko tums loyo ya tengo malo silu. Supervisor din ino po. The supervisor din na. Siling ang supervisor. The blessed na po. Kunade ka kuka. Sulgado mo din ito. Ay na ko na? Ay ka na ipaduk sa nila. Okay, dalas. Elise. Iya kepa mo auto kung ako pa kamabay. Kosose. Magaw nga po alima. Hey Manu. Yeah, naka-typo lang ini de workshop pa semi. Di pa nga di workshop.
Ya, tôi minutero lấy lại Huyan. Ya. Ya, Huyan je anda na itu lah. Patatali mo. Oi, Snickers. Kalau lalai mana mami aku tete. Você kaya to Snickers. Tele eu que lá e chuva lo sneakers sei kau Taiwan. Matali kita lao kata kita. Ah, kung matali kita na mo eh. Ah, Oh, then iya. kita pernah sampai pada sangat tua. Saya se mete na e fari. Tahu apa-apa. Uy, tapos matilo-tilo mene. Apa ko ilam ko me fai euro sa fine fan no elu katoa. Bling bling kayak babi kan. Oh no good. Mana ko chuva. Porque aí ele por isso. Usalo to tikay? Oo, sawa to. Okay. Yung nga tungali ko nga. 5 hours ya. Nakakora. Nga berko. Kaya esti, ngoras po no. Yes, di man spoon ko. Spoon. Iya, may talo malipilipi o Taiwan. Sabihan mo ah. Hey, music, DJ. Temen Fabi nih, main lawan tuh kayak gitu. Tapi wala hilo na ko ya. Salah. Itu di Ah, Pues si mira comer. sabi. Tangali ako lang may auta. Oi, ahorita lo me hago la sulainya. Ay, ako e fulan te. 5 kilo fulan. Sulul dong. Uy, Sana. Banyak kan? Semi. coba may napituwalong dati pa. Ya, ko nego solo kita foto, fakafog ya kata kamu stay ko ning. Bausit deh. Bausit naman na. Hi. Ta. 좀 당바우sit ka na regalo? Kalau ada yang lo. Kaya ba sa kaya man? Ay, manabatan ko yung Ni bato ni ko baka to kalog dia pot. Ni ko pug next dopas. Ano ini kalau mato ni ko solo dia pot. Kanin do driver. Ako ke fiat driver. Tena de tak yo también chunga lista usang ada ni luar sutas. Tena sungai malu botella ba. Mana ni di kau malang phone ni. Ako na ulit chua kay tomato. Chua kahit na ko nilay Chua kay kasi. Nangalit ya? Ko nilay kasi. Chua kahit na ko sa ko sa ako. Dali ko pakatali ya. Layman no. Kaya cheap life. Ini ko sa pumay. Te presta na lato. Wala ko man. Wala ko to ko fa, wala ko.
Saliman una ko itong ngerto tickets. Ya, ko ni ko te may isi ka umataw. Ako? Sige pa lagi. Kaya na sinon makajot ko yung tawlo mo may. Kaya lah saya ni ka pena. O solo, ne? Io sa solo no po. Solo mo estilo, solo mo estilo. Ya matane ko na pa yung ite, ako kuan. Ya matane ko kite na Fuji International Airport. Kani ko may check. Kaya mo kita la ka check in nakalaw ko ni. Misika guna ko yung mahal lang kami di bas. Alfato mute kau Thailand, mute kau Pingtong, mute kau Fuyang, mute kau Kaohsiung. Mikasa. Iya. Gua na. Paano? Yeah, lo fatto che tamali che c'ho malo kata na Taiwan. First time the last one na. Lo fatto man ya to na ko nga lo fatto au ma fa. Why ni kan? Alo fatto che tamali che Taiwan. Suwal ko na Taiwan. Mà tôi nói cao là tem tôi khu cái này ta có tôi luôn. Để là alo fatto mà nuôi tôi vào không ạ. Tam fayo ako nga ke mo te manuya mai mua. Basta ako ang te manuya mai tua. Ay pa mabalik ka sa sopa. Tam fay phone na tong baka mo phone niya sin. Alay mo sa sopa. Okay, arakat to love you all. Ma. Satu kenalo. Apa tu apa? Semangat. Apa? Lalu kita tahu. Setangi, setangi. Kau ilatin aku tangi. Kontaknya tuh buli. Kalau parang. Yo, ako sa katosa. Iya, kena kolok. Fonga. Lihat malah kan.
Bye. Tapi kayak tuh nih. Hindi ako nakosagad. Pero nakalom to nga mukhang kaluan to ko sa bando ulo.